Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga nauna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, ug alang sa pagpanulid, alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Excuse me. Paningkamuti pagayo. Pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios, ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. The Bible says, "For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but have eternal life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. He who believes in Him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. So believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in Him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Sa dili pa kita magapadayon, sa pagtuon sa pulong sa Diyos nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. As believers, gikinahanglan ang atong paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, kung gikinahanglan man. Kana kung nakakapay mga sala, ngayon mo pang gitinir diya sa imong kalag. Use the recovery technique. Ug alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, the issue you are facing is not naming your sins. It is faith alone in Christ alone. Acts 16:31 nagaingon, "Believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved." Busa sa hilom, mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ni ining lain na sa mga adlaw nga imong padangat ka na mo, Dios. Buhi pa kami nining among lawas kinitimailan nga ikaw na pay plano ni ini, og imo mang kaming gipa buhi pa gilugwayan sa mong kinabuhi, askil pa among kalawasan og lanti pa among pangisip, kini gumikan lamang sa imong gugma, sa imong kaluoy ug sa imong grasya. Salamat nini o Dios sa imong pagdala kanamo ning dapita karon sa makausap pa, ug nagapasalamat kami nining among Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga higala, mga suki na nagasunod ng atong Bible study through the YouTube. Welcome na sa kanyang tanan. Labi na kaninyong mga kaigsuonan diyan ni Kristo. Niya nasab kita sa atong spiritual momentum. O niya pa kita magadupot ni atong pagtulunan nga giuluhan og the doctrine of salvation. Okay? O correction, dili na salvation, kundi the doctrine of sin, hamartiology.
the doctrine of hamartiology. Ang hamartiology gikan kini sa noun nga Grigo nga pulong nga hamartia nga nakahulugan og sala. So, I hope you will understand usay linga na ta sa mga title nato kay nagka patong-patong naman kini nga atong mga doktrina nga ipangtun-an busa. Like I said, I stand corrected nga atong uluhan sa atong giduputan karon sa pagtuon mao ang pagtulunan bahin sa sala, the doctrine of hamartiology. Okay, so padayon ta karon sa atong gibiyaan kagahapon. Nagaingon man kita nga sila si Adan ug si Eva ang una natong ginikanan while dito sila sa hardin. Samtang dito sila, okay, usara ka sala ang ilang mahimo. Wa na lain. Usara ka sala ang ilang mahimo. Kung sa pamaylaing sala, nga posible nilang mahimo dito, wala. So everything was perfect. Okay? Kung sa may ilang buhaton nga magkasala sila, wala. Apan dihi usara. Kadtong unsa pagsupil nila sa gipasidaan sa Dios. Rejection of the will of God kadto. There was only one sin they could possibly commit, rejection of the will of God. So niya ang higayon nga nakabuhat sila niya itong maong sala unsa may nitabo. When the original sin of mankind occurred, the justice of God created an invisible barrier. Okay? Dili makita nga babag, tali sa tao o sa Dios. Mao na niyang nitabo. Justice now created a barrier because the justice of God is now the point of reference. Mao na nga karon atong makita. Bisag unsaon gyud paningkamot sa tao nga makaduol siya sa Dios. Mapasiguli ngadto sa Dios. Wa gyud siya sarang mahimo. Wa ug wa ngayon. Kay ngano man tungod ining ali nga gabara na. Mo'y hinungdan nga usara ka paagi aron ka maka duol, okay, sa Dios. Usara ang nagtangtang sa maong ali o kinsa man siya. Kinsa may nagtangtang sa maong ali? Of course, we know o kinsa. Si Ginoong Jesucristo. Why lain? Okay? Maunang, kung gadungog ka nining ato ang gisgutan ning higayuna, ayaw mo gamit og laing tao nga muduol ngadto sa Dios. Kaya wa gyud na sa Biblia. Wa na diha. Usara ka tao ang nakatangtang sa maong ali ug siya mao si Ginoong Jesucristo. Kung daghan pa mo sang piton diha, sangpita lang na. Pero labing siguro, mo resulta, musulti lang ko, wag yo'y abutan. Wag yo'y mo'y abutan na. Mahimog, manangpit mo, tamas ginawa, hangtod ba, hurot na lang ng imong ginawag sinangpit, di, gyud mo abot sa Dios anang paagiha. Di gyud. Kay tungod nga, kapila na nato ipaklaro din usara gyud ang nakatangtang sa ali nga mao si Ginoong Jesucristo ra. The man and woman hid themselves from the Lord Jesus Christ in the garden because there was a barrier now between man and God. Niadtong higayon nga nanago na sila kung nanawag ang Diyos. Well, actually, it was the Lord Jesus Christ mo nanawag nila. Nanawag si Ginoong Jesucristo og Adan, asa naman mo. Pero naibaw ko si Ginoong Jesucristo diin sila. Omnisciente God, omnipresente God siya. Na baguywa, maibahuin niya. Diyos God siya. Mabitaw ang kinaiyan na nato karon
Namura na puntag si Adan o si Iba. Wa may nakakita. Ag dito. Mao lagi na. Mao gyud na ang angay natong tan-ahon. Mao nang umulingi ka, umingon ka, wa may nakakita. Hinumdumi dayon si Adan. Moingon po kag mura man po di ay kung si Adan, no? Nanago sila kay ngano man. Diha na sila nabuhat nga sukwahi. Sukwahi sa kabubuton sa Dios. O gumika niya do, unsa may nitabo? Diha na ali. Ang ilang pagtago dito sa hardin, ilahanan sa maong ali. The love that God had for them now became impersonal love. Nawa nakaroon ang personal nga gugma sa Dios ngadto ni Adan ug ni Eva. Apan later on sa padana sa Dios sa kaluwasan pinagi kang Ginoong Kristo sa iyang pagpakamatay dito sa cross tungod sa atong mga sala. Okay? Dito sa cross ug pagtuo nila sa ibuhat ni Kristo, kini sila sa Adan ug si Eva napasig-uli sila ngadto sa Dios. Ug dunga niya na gisuluban sila og hingpit nga pagkamatarong. Ang busa na hibalik diha ang personal nga gugma sa Dios ngadto kanila. Okay? So, we can have once again God's personal love. Sa diha nga naluwas kita sanglit, suluban man ta sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios. Now, abi ko nimo, di man ang Dios mo personal love niya itong way perfect righteousness niya. So di man siya maka-personal love nimo tungod lang nimo, kinahanglang nagasulog ka sa pagkamatarong ni Ginoong Jesucristo aron maangkon balik nimo ang personal love sa Dios. Kasabot ka? Kanang waragod ng pamaagiha, mga paagi ba? The sovereignty of God and the free will of man are coexistent on the earth. And they come together now at the cross. Noon sa may buot na ito, iba sa buot niya naa ang cross. Okay? Ang gipahimutang sa Dios nga paagi aron ang tao mapasiguli nga to kaniya. Anaa diha. Ang paagi aron ang tao mapasiguli sa ngadto sa Dios, anaa sad sa imong kabubuton. So therefore, ang imong kabubuton ug ang gipahimutang sa Dios sa kinatibukan anha magtagbo. Now can you see that? Nakita nimo? Naa sa cross magtagbo. Mao na paagi sa Dios aron mahibalik ang tao ngadto kaniya. Naa sa cross. Ang paagi sa tao aron siya mabalik ngadto sa Dios, anaa sa cross. Mao ni akong gibalik-balik yun eh. Unsa may gihimo sa Dios? Naibaw na ta. Ang gihimo ni Ginoong Jesucristo pagtangtang sa barrier, babag. Okay? Mao kini iyang gihimo. Propitiation, expiation, redemption, tanan na itong atong gihisgutan. Okay? Ato naman yung gihisgutan. Ang tao, unsa may iyang himuon sa cross? Desisyon. Na. Paghimo lang desisyon. Kita nimo? Nagtagbo sa cross. The ideal situation is when the free will meets the sovereignty of God at the cross. The sovereignty of God gave man free will to resolve the angelic conflict. Kining angelic conflict tuod mo ni ang langit ng away o espiritual ng away. Tali sa puwersa sa Diyos o sa puwersa ni Satanas. Now, free will gave man the right to choose for himself, even in opposition to the will of God. Minsan pagsupak. Kaya gawas nun man ang kabubuton,
mahimo magmupili ka nga uyon o mahimo kag mupili ka nga supak. Na kinigud pong tanan tang kahimtang karon nga spiritual. Didto man gyud ni magsugod sa pagpiling supak. Ug hangtod karon naanad tang mga taong mupilig supak sa Dios. Mangita gyud tag daghang pagi, daghan gyud tang mga excuses. Mao bitaw nang usahay aron lang sa pagpapas sa una-una, aron lang sa pag-deny sa reality, na ay mga taong utawag silang kaugaling og mga atheist mi. Di mi mutuog Dios. Amining ana naagyo Dios. Pero di lang sila mutuo. Unsa man aron? Unsaon man aron? O bitaw usahay, mura ba ko kahilakon nga daang kataunon ba? Nakasuway ba mo ana? Kana ba mo bati mong sakit nga murag lami ihilak, pero murag lami po ni katawa. Ingon na akong bation o makita kong naa ni giingong atheist nga pertig yung isuga nga magbuot gid ni kini sila magbuot og moingon og di mahimo na kinahanglang why magtutuo dining dapita kay kana di tinuod why Dios. Ingnon nato ni sila kamo mga atheist mo respetar unta mo sa inyong pagtuo nga di mo tuo og Dios. Kamo mga atheist respetahi pud ning among pagtuo nga gatuo og Dios. Ayaw ninyo ibuot, ayaw migbut-e nga why Dios. Kay kanang inyong pagsulti nga why Dios, usa ka na kapag pakita nga naa, walang mumutuo. Musta? E kung tinuod pag wag yo'y Diyos, di na mo mahimong atheist. Kasabot ba ka? Di naman angay lalison nga why Diyos. Kapan kaya naamang yo'y Diyos, unya ang inyong kabubuton supak sa Diyos, mao nang inyo lang ning tabunan ang kamatuoran pinagi sa inyong pag-ingog why Diyos. Bisag sa sodihan ninyo, kay bawo mong naabaya. Dili na ako, bisag mo ingon mong magbuot di ay ka namo, dili. Ang Biblia mismo, nagasulti, built-in diyan nimo, nga kay bawo yung kag na ay Diyos. Kana mga scientists, kana mga kuan nga moingon na sila, di may mutuo. Naana sa sulod, built-in na kanang pag-ingon nila. Dili ako gasulti ana, ang Diyos mismo mao'y gasulti ana. Built-in na nato. Apan kini laging pagsupil sa tao ba? Masupilon man yun ang tao. Di, magin mo angkon. Naana po na. Total, makita bitaw po. Inigsulti sa Diyos nga antos katapusan, magkwintahay ta, naala, tanawon ta. Free will gave man the right to choose. Basta? Naarani mo sa imo pagpili. Ang Adam's choice, ang pagpili ni Adan, was made against God's will. But God is not willing that any should perish. Tanaw maragod ning impersonal love sa Dios. Sa 2 Pedro 3:10, nagasulti siya diha nga, kining kalibutan na pagatunahon. Apan wa pa siya magdali nga tunahon kini kay gusto gyud siyang magahatag sa kanang pinakataas nga pasensya sa tao. Nga aron ang tao makahimo sa desisyon sa pagbalik ngadto kaniya. Mao na gisulti sa 2 Pedro 3:9. Impersonal love kana sa Dios. Mao na nga makasapot na ta, for God so loved the world. Karon, ug maingon ka, for God so loved the world, niya imong tangtangon ang pagbanti anang pulong nga love, karon magkaklaro kag
bantog lang gilab sa Dios ang world, impersonal labang yung gigamit diha para sa kalibutan. Aron lamang ang kalibutan matagag kay gayunan nga makahimo sa unsa sakto nga desisyon. Right there. Adam knew exactly what he was doing when he sinned. The woman did not have a clue. Huwag siya lamang. Okay. Atong labason ng atong isgutan din bahin sa tulo ka dapit nga diin magalublob ang sala kanatong mga tao. Una, ang gipasangil nga kanato nga sala. Sa in English, imputed sin. Ikaduha, ang built-in anaan ang daan la kanato nga sala. Gitawag taog inherent sin. O ang ikato, ang personal nga sala. Personal sin. Unang gisulti sa 1 Corinthians 5:22. O unsay gisulti niya? Kay maingon nga diha kang Adan ang tanan nga matay. Maingon man usab diha kang Kristo ang tanan mga buhi. Natanaw maragon na. So, atong makita ang pagkahimugso din sa kalibutan is the moment of attainment of spiritual death. Therefore, the moment kang bata nga nahimugso, nabuhi sa physical, mamatay po siya sa spiritual. Physical birth is the moment of attainment of spiritual death. Regeneration, ang pagkatao pag-usab, you must be born again. Mauna ang higayon of attainment of eternal life. Nagasabot ka? Kinahanglan mas malipay ta kung maluwas kaysa ipagkatao. Unta ba? I mean, sa atong pagtuon ron, di ba? Huwag imong tanahon, kay kung makadawat ka niya ng kaluwasan, pinaagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, ang resulta karon duha na baya ang maangkon mong kinabuhi? Physical o spiritual. Di pa ka nang duha na ng imong kinabuhi. Manihan tong pagkahimugso nimo, usara imong kinabuhi. Kaya ang usa nimong kinabuhi, patay man. Nakita nimo? So, asa man ka? Gusto kag usara imong kinabuhi? O duha? Ayaw kung analang ko sa usa. O, labog by one take one, kusog mamalit. Tanawa ra. Maunang usahay kung imog yung tanaw ng mga kamatuoran bitaw sa Biblia, pagkagrabe yun. Yano kayo, di ba? Basta klaro kayo. Maung magkatawa lang yung aning ubang mga tao nga muingog, di ko mo to. Murag mas mayog, magama ako nahala sige. Pagamagi mo. Okay. The gospel is the good news. Mayong balita sa kaluwasan. Good news that the barrier between God and man has been removed. Gitangtang. Maubitaw ning isyu sa sala kay sala maning atong gitunan karon god. Antong makita pagkalayo ra sa tinuod ang isyu sa sala kung maghisgot na tabay sa kaluwasan o maghisgot tabahin sa Dios. Ang isyu sa sala, layo ra kayo sa tinuod. Kaya kining isyu sa sala, dili na isyu tungod sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa krus. Apa natong makita nining tanan, nga atong gisgutan, so ni atong higayon karon kung unsa gyud ang gibuhat sa Dios aron mawa ang isyu sa sala. The justice of God created a barrier between God and man when Adam and the woman sinned in the garden. Kining maong babag, barrier, is based on spiritual death. Every person is born behind the barrier, and the justice of God is the point of reference for all mankind.
Ang hustisya sa Diyos nga Amahan created this barrier. And only the justice of God the Father can remove this barrier. O iya kanang He does so by the salvation work of the Lord Jesus Christ on the cross. Pinagi sa imputation and judgment of all our personal sins in human history to our Lord Jesus Christ. 1 Peter 2:24, Isaiah 53:5 and 6. Now, hambot na pa ba mas klaro ini nga itong gitunan bahin ini? Na pa ba mas klaro nga pagpasabot may tungod sa gibuhat sa Diyos alang ka natong tao, mga tao, aron kita makaangkon niya na kinabuhing way katapusan? Kaya alang ka na ko, wala mas klaro pa ni ini. Gikunis-kunis na guna ito, nagitipik-tipik, gikuy-kuy na gyud ning pagtuunan ni. Ang tanan nga gihimo sa Dios, ang tanan nga kahimtang sa tao. Mao nang makaingon gyud ko, wa nagyud tay kapangulipas, wa nagyud tay excuse ani nga di nato maklaro ang kahimtang. Kung mapasabot sa uban nga buot makasabot bahin ining maong kahimtang. Now atong nakita sa miyaging pahisgot nato nining pagtulon-ana bahin sa doktrina sa sala nga ang sala resulta kini sa nahitabo sa karaang panahon dito sa paraiso sa Hardin sa Eden. Atong nakita ang sala nga aniya kanato karon kini nagagikan pa niya itong karaan panahon. Agsud og sa duha ka pamaagi, kining maong sala gidala, gipasan sa kinatibukan nga katawhan o sa matag usa ka tawo nga ipakatawo ning kalibutan na. Ato nang nakita sa miagi ngang usa ka tawo nga ihimugso din sa kalibutan. Doon na siya kinabuhi physical. Apan siya espiritual nga patay. Ato usab nga nakita nga ang kinaiyang makasasala ana diha kanato niya diri sa atong kalawasan suma na sa atong mga bersikulong gisgutan bahin ini. Ug atong nakita usab ang original nga sala ni Adan gipasangil usab kini ngari kanato. Gipasangil usab kini sa matag usa ka tawo nga ipagkatao din sa kalibutan. Ato manggong nakita ang kombinasyon niini. Sanglit ang tao gipagkatao din nga spiritually patay although physically buhi siya. Ang resulta niini mao nga ang kinabuhi mo'y gihatag ngari kanato physical life. Mo'y gihatag ngani kanato pankuyong niya ng physical nga kinabuhi gihatag kanato, gihatag usab original nga sala ni Adan ngari kanato. Nakasabot ka ba? Nawa nga tong physical nga kinabuhi, anha kini makita nato sa atong kalag. Apan ang original nga sala ni Adan, Adam's original sin, anha kini makita sa atong lawas. Tungod kay ang gikargahan ning original nga sala ni Adan, mao man ang kinaiyang makasasala. Mao nga atong makita karon. Kung unsa kining hitabo, kung unsa gyud ning nahitabo natong mga tao karon. O kung unsa ang katuyuan nining maong kahimtang sa tao. Now, we have been discussing about sin, okay? Ug atong nakita na, in fact, diha na diagram bahin ini ug ato nang nakita nga kining maong kahimtang mahitabo sa tanang tao nga ipagkatao din sa kalibutan. Then of course, kining paghatag atong tawag gunig imputation, pagpasangil or paghatag atong makita nga kining kinabuhi nganha sa kalag ug ang original nga sala nganha sa atong kinay magkasasala. Sa di pa ta mo react ani, maingog, di man ako'y naghimog sala, nga nung ipasangil manaho ang sala. Naginganlan gud ni Adam's original sin,
Si Adan raunta to, nga nung gi-appeal mo po ko. Ubang mga pilosopo. Atong makita, nga mao kini karon ang giabot nga kahimtang sa tao. Tungod kay, dihay gipahimutang nga pamaagi ang Dios aron ang tao makaangkon og balik. Makaangkon ang tao og balik niya itong original nga kahimtang sa tao sa dihang gi-create ang tao ang kahimtang nga perfection. Apan di ka na may tabo dinhi. May tabo lamang ka na kung matuman ang tanan nga mga requirements alang niini. Gumikan kay gibuhat man gud ta sa Dios. Gibuhat ang tao sa Dios nga hingpit, perfect. Ug tungod sa pagkahingpit sa tao, ang tao dunay pagigkuyog o pagigsandurot sa Dios because man was created perfect. Therefore, man had that fellowship and intimate rapport with God. Man had direct fellowship with God. Apan tungod sa pagkalaglag lagi sa tao, kining maong direct fellowship na putol, na undang, na hunong kini. Ug ang mihunong niini, dili ang tao per se, kundi ang Dios. Sanglit ang Dios may mibutang og ali o paril. Gumikan kay misupil malagi ang tao. Na, I hope you understand what I'm saying here. Ato lang yung gisubli, paghisgot, aron atong makitang klaro kini. Ug tungod sa kahimtang sa tao, tungod sa kahimtang ni Adan, ang resulta mao nga, ang matag usa ka tao nahimong kaliwat ni Adan. Yes, gikan man tang tanan ni Adan, okay? Ug ang tanang kaliwat ni Adan magakarga sa original nga sala ni Adan. Apan gihimo kini sa Dios tungod kay ang Dios nagpahimutang pud siya usa ka kahigayunan alang sa tanang tao. Kung dili ingon ini ang kahimtang sa tao, di man gud maangkon, dili man pud mapahimutang sa Dios ang iyahang plano alang sa kahigayunan nga ang tao makabalik ngadto sa Dios. Nahimula gud ang tao gikan sa Dios, gumikan sa iyang pagsupil. Ug tungod niadto, ang Dios naghimong paagi aron ang tao makabalik ngadto kaniya. Tingali mangutana kag ngano man kung naingon ana man na. Naingon ana kini paminaw. Naingon ana kini tungod kay mao man gud ni ang isyu ni Satanas. Kung nahinomdom ka, unsa man di ang nitabo ni Lucifer? Well, si Lucifer misupil po batok sa Dios. Remember? Tungod kay ning supak man to si Lucifer. Nga karon di na Lucifer, Satanas na siya. Mikontra man siya batok sa Dios. Tungod sa iyang pagkagarbuso na, ang Dios mihimog paghukom. Gihukman siya. So, gihukman ni Lucifer. Di ka na Lucifer karon, kinalaglag ka naman, Satanas ka na. Ug ang tanang mga anghel nga mingkuyog kaniya, 1/3 ba gyud ang kuyog niya. Nga kini silang tanan itambog na didto sa kalayo. Apan ato makita suma sa previous nato nga mga pagtuon, nga kini si Lucifer mihimo og pag-apilar, miapil. Ug tungod niadto ang kalayo na baya ang kalayo naibaw tas istorya ni naibaw na ana, right? Ang kalayo ana karon. Giandam naman na sa Dios. Giandam na kana sa Dios para ni Lucifer, Satanas ug sa tanang mga anghel nga ning uban ning nguyog niya. Apan matud pa ni Ginoong Jesucristo, kini nga maong kalayo pagasudlan, inigabot na sa katapusan, dili karon. Samtang ang tao niya pa, apil ang tao samtang niya pa siya kasaysayan sa tao, samtang ang kasaysayan nagadagan ng tao ana,
ang kalayo giandam. Giandam kini alang kang Lucifer, alang kang Satanas ug sa iyang mga alalay, mga demonyo. Why? Tungod kay si Satanas o ang iyang mga anghel na hinukma naman. Gihukma na sila. Judged. Condemned. Tungod sa ilang nabuhat, nahukma na sila. O gipakita sa Dios ang hinungdan nga kini si Satanas pagasilutan. Kini isyo naman kini Satanas nga ikaw may gabuhat nako. Mo man iyang isyo. Ikaw may gabuhat nako, ikaw may gahatag sa akong gahom, ikaw may gabuhat nako nining tanan, ug sa human nga nagliho ko sa akong kagawasan, sa akong kaugalingnon, kaugalingnan o kagawasan, imo na akong silutan hinoon. Dili baya ako ang naghatag nako ining tanan nga mahimo. Ikaw ang nagbuhat, nagmugna nako. Unya imo na hinoon kung silutan tungod kay ako lang gigamit ang imong gihatag nako. Mao to'y apil ni Satanas. Mao tong miingon ng Dios og okay Satanas, akong buhaton ng tao. Ug akong ipakita nimo og nganong silutan ka nako. Mao na atong trabaho karon. Naibaw ba mo ana? Mao ka na atong trabaho karon. We are here because we are going to resolve the angelic conflict. Paminaw. Mao na hinungdan nga importante ka tao. Ikaw, ako, kitang tanang mga tao, importante tao. We are important. Mao na naka-importante nimo tao. Tungod niini. Ayaw pag-una nga tungod kay ikaw buutan, o tungod kay maay kang tao, mao na importante ka sa Diyos. Dili na mo. Way labot ng imong pagkabuutan o pagkamaing tao. Inundumi kini tao. Ania ka din ni kumikan sa usa lamang katuyo aron sa pagpamatuod to prove nga si Satanas sayop sa iyang pag-apilar. Ngano man? Ngano sayop man ang iyang apil? Ngano kitang mga tao makaprobar man? Tungod kay, paminaw, makaprobar kitang mga tao nga sayop ang apil ni Satanas tungod kay ang numero 1 nga isyu nining maong kahimtang. Unsa man? Unsa man yun? Ang number 1 nga isyu nining maong kahimtang. Kapubuton. Kasabot ka? Volition. Buot ipakita sa Dios ngadto ni Lucifer, Satanas, nga bisag tinuod nga ako mo'y nag-create og kabubuton ug akong gihatag kana nimo matud pa sa Dios. Ikaw ray responsable. You are responsible, answerable, accountable niya ng kabubuton nga akong gihatag nimo. Ngano ako pa mahimo pasanginlan? Akong iprobar na nimo. Buhaton ko ang tao na mo na. And here is what happened to man. Mo nang gibuhat si Adan. Mo to hinungdan nga no tong gibutangan sa Dios og kahoy. Nga diin ang bunga niya tumaong pag-ilas maayo og dautan. Mao'y pag-ila sa maayo og sa dautan. The knowledge of good and evil. Sa tuyo nga paggamito ng tao sa iyang kabubuton. Upili ba siya sa pagkaon niya itong bunga ha? O dili? Kaya huwag pabutangin sa Diyos og kahoy nga ang bunga niya tumao'y pag-ilas maayo og dautan. Unsa may gamitan sa tao sa iyang kabubuton dito sa hardin sa Eden? Wala. Nakisabot ka? Usara gyud ka kahoy. Usara ka butang, usara ka kahoy aron ng tao makagamit sa iyang kabubuton. Ug unsa nitambos tao? Nalaglag ang tao gumikan sa iyang paggamit sa iyang kabubuton. Now, unsa may sunod? What is next? God developed this time a plan. He put up a plan uban sa tuyo
nga ang tao may balik ngadto sa Dios. Apan ang tao magkabalik lang ngadto sa Dios pinagi sa iya unsa? Kabubuton na pod. Kabubuton gyapon. Tungod kay gibutan man sa tao nga siya malaglag, kinahanglan nga butan pod sa tao nga siya may balik ngadto sa Dios. Kasabot ka? Apan ang pamaagi nga siya makabalik ngadto sa Dios, usara ka paagi. There is only one way. And this one way, iyahang paagi sa Dios, dili atong paagi, not man's. Apan nanay problema ning bahina. Si Satanas nga mo'y nagalumalas kalibutan karon, nagapaningkamot, nagapanlimbasog nga iyang lawgahon ang tao. Naggamit ni karon si Satanas sa tanang paagi sa paglawgaw sa tao. Karon ang tao maglibog, malinga, ug malawgaw lagi. Hangtod di na hinuon kini siya may balik ngadto sa Dios. Mao ni karon ang problema sa tao. Gilubog ni Satanas ang tao. Gilibog ba? Aron mababaga niya sa pagbalik sa Dios. Daw gilubog ba niya ang tubig aron di na makakita klaro ang tao. May hinungdan nga naanay mga tao moingog. Mao ni atong buhaton aron ta makabalik sa Dios. Magbuhat ang maayo. Dili igo ang pagtuo. Di ba di ay na paglubog sa tubig? Kaya kung natong tanawon ang katinaw sa pulong sa Dios ug ang iyang kamatuoran, way hinungdan. Dili mo apiktar nato ang kalubog sa tubig tungod kay katinaw ana lamang ang katinaw sa kamatuoran diya sa pulong sa Dios. Sabta gina. Kaya ang pulong sa Diyos mo ay atong tuuhan. Kung ang pulong sa Diyos mo ay atong dawaton, naan, klaro kayo kung unsa gyud ang tukmang paagi. Apan ang Diyos ni ining kalibutan na si Satanas nagabuta kanila. Naaman ay bersikulo diya sa Biblia ba? Nagsulti nga si Satanas mo ay Diyos karon ning kalibutan na. Kung tungod ni ana, kini sila mukuyog sa pagkalaglag nining maong mga anghel. That is why the Lord Jesus Christ will say ni ini nila og pahawa kamo, wa ko kailan ninyo, mga magbubuhat og dautan. Og sila gitambog dito sa kalayo nga giandam ra unta para kang Satanas og iyang mga anghel. So it's only a matter of choice. Ina magdesisyonan nga mo adto sila dito. Di ba? Makita yun nimo ang kaklaro sa pulong sa Dios. Nga sa matag gutlo sa atong kinabuhi, volition ang kabubuton ang atong yatubang. In fact, I always emphasize here that all of life is decision making. Decision. And we are all a product of our decision. Basta? Mga nagyatagan yung kay guyunan sa Diyos. Even during the tribulation period. Anong panahon na? Kinagrabihan. Nagkaguliyang, nakabuang-buang ng kaimtang sa kalibutan yan ang panahon na. Tribulation period. Human yun sa rapture. Namuapil na gani ang mga anghel sa pagpaklaro sa unsa ang paagis kaluwasan. Apan bisan pa niya na, daghan lang yapon ang mga tao mo sa likway, mahingog. Tuo magkuha na. Di mahimo na. Kini mo angay na itong buhaton. So, here we are. Siing anong naingon ini ang kaimtang sa tao. Kumikan ni tanan nga itong giasoy karon. Ug busa tungod niini, in fact, angay tang magpasalamat nga naingon ini ta. Kaya ron makagamit ta sa atong kabubuton sa paghimog desisyon kung ato bang solbaron ang maong problema pinaagi sa pagdawat sa solusyon nga gihatag sa Dios kanato
o ato bang isalikway. Yun sa may gisulti sa Roma 5:12. Ang tanan, no excuse ang tanan. Mao ni tinuod nga kahimtang natong mga tao. Mao nga di na lang nato lubgon ni og sagulan og magbuhat day kung mayo. Maning kamot day ko. Mao ni akong buhaton. Dili na. Tungod nining atong makaluluoy, alaot nga kahimtang, nga atong kahimtang kinaluyan. Patay tang tanan. Kasabot ka? For as in Adam, all die, spiritual death. Mauna kini ang atong giingon. In Christ, all will be made alive. So, kung nataw ka lang kausa, mamatay ka kapila, kaduha. Kaduha ka mamatay, physical o spiritual. Apan kung nataw ka sa makaduha, twice, kapila ka mamatay. Kasara, physical ra. You only die once. So, ang pagkatao nato ning kalibutan na, usa ka na kagarantiya nga kita patay. Ang pagkatao nimo nga buhi, sa pagkatao nimo ng buhi ning kalibutan na, garantiya na nga usa ka patay. Ayaw galibog na. Sublion ko sa pagpatinaw nini. Your being born physically in this world is a guarantee that you are spiritually dead. Kaya gipagkatao ka mang buhi, physical, din ni kalibutan na, kana mo'y buhing pag-ila, nga ikaw patay. Ato ni padayon ugma. So, ayaw si Piyata ang pagsubay nini, pagpadayon sa tuon ni ining bahin sa sala, the doctrine of sin. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagkapasalamat kami kanimo nining laing higayon sa among pakigambitay kanimo, Diyos, pinagi sa imong mga pulong. Salamat o Diyos sa imong pagpatinaw, pagpaklaro, pagyanamo ni ining bahina. Salamat. Kining tanan grasya o niining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kini o Diyos, gamita kini in a mighty way, sumala sa imong kabubuton. Dadaan kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among spiritual momentum hangtod magkabot namo ang among common goal as believers, spiritual maturity, the capacity stage. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.